Estudyanting Kabus. Kabus man tuod sila, apan ako mas pobre. Kulang sa pagkaon, kulang sa pamisti. Ang akong kinaon lunlon karne norte, kay dili matulon dahon in taon sa kamote. Sa dihang ako nag-eskwela sa elementarya, lisod ang subject ko sibika at kultura. Kung ano na exam ako siging ka-perfect, kay ang papanguli ko mauman ang akong secret. Sa oras sa resis, oras nga laay, ang ako maklasmate mo palit na og pitsapay. Apan ako kanila mulantaw na lamang, kaya kung 200 pesos raman. Inipamuhi na sa mga eskwela, ang ubang mga bata sa jeep mo angkas na. Apan ako yung taon gipamaak sa lamok, kay ang helikopter na ko dugay mang miabot. Matag Sabado mo kuyog ko og pamingwit, ang makuha sa uban pasayan og diwit. Di malasun gyud akong pagkatawo, kay ang nakuha nako butanding og iho. Kada Domingo sabal-habal kami mamasahero, ang musakay sa uban manananggut og tapasero. Di malasun gyud akong pagkatawo, kay musakay kanako mga doktor og abogado.